Wala na lang usa ka bulan, mahuman na ang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa nasod. Busa nagpahinumdom ang DepEd nga himuong simple ang end of school year rights. Samtang mga estudyante nga dili makaabot sa passing grade ipailawom sa remedial classes. Ano ang report ni Argil, relator. Sa July 7, opisyal na nga matapos ang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa nasod. Sa July 10 hangtod 14 sab, mamahimong makapili og petsa ang mga eskwelahan sa pagpahigayon og end of school year rights. Subay ni ini, nagpahinumdom ang DepEd 11 nga kinahanglang simple apan mahinungdanon ang maong aktibidad nga nakatutok sa pag-ila sa pagpaningkamot ug pagsaulog sa kalampusan sa mga kabataan sa edukasyon. Ang dili na to gustong mahitabo din ha nga naay mga contributions nga wala masabuti. Actually kining mga butang nga ingon ani as far as public schools are concerned dapat free siya. But we provide a latitude to our public schools kung gusto sa mga PTA no nga mo tabang pinaagi sa contributions, then that is allowed. Wala pa masuta kung kano sa magsugod ang klase sa school year 2023-2024. Sanglit, ginahulat pa ang formal nga anunsyo sa bagong school calendar gikan sa DepEd Central Office. Samtang, human ang kasamtangang school year, dunay ipahigayon nga remedial classes ang DepEd alang sa mga estudyanteng dunay kakulangon sa usa o duha ka learning areas nga wala kaabot sa passing grade nga 75. So we allow a certain latitude pinaagi sa tuang summer classes. Pero kana has to go for a certain period only. Ang importante din ha, mapasar nila na. Kaya kung hindi nila mapasar, then they will have to go back dito sa ilahang wala mapasar nga grade level. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.